Amos 6. Alawot gayud kamo nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion, ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tawo sa nasod sa Israel nga maoy dangpanan sa mga tawo. Adtua ug tan-awa ang syudad sa Kalne. Unya adtua ang syudad sa Hamat ug padayon sagat nga syudad sa mga Filistihanon. Mas maayo pa ba sila kaysa mga gingharian sa Juda ug sa Israel? Mas dako ba ang ilang teritoryo kaysa inyo ha? Buot ninyong langanon ang pag-abot sa adlaw sa kasakitan apan ang inyong binuhatan nagpadali hinuon sa pag-abot niini. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga higdaanan ug nagkaon og karne sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagik og mga awit sama sa gihimo ni David ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino ug gidihugan ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga pahumot apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamo maoy unang mabihag ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Nanumpa ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Gidumtan ko ang pagkamapahitason sa Israel. Gikasilagan ko ang ilang mga palasyo. Itugyan ko ngadto sa ilang kaaway ang uluhang syudad ug ang tanan nga anaa niini. Kun may napulo ka tawo nga mahibilin sa usa ka panimalay, mga matay silang tanan. Kung kuhaon sa paryente sa namatay ang haya ug sunugon kini, tawgon niya ang bisan kinsa diha sa balay. May lain ka bang kauban diha? Siya motubag, wala. Unya ang paryente mo ingon, hilom, magmatngon kita sa dili paghisgot bisan gani sa paghisgot sa ngalan ni Yahweh. Inigmando sa Ginoo magunob ang mga balay, dagko o gagmay. Mudagan ba ang mga kabayo diha sa mga dapit nga batuon? Daruhon ba sa mga tawo ang dagat pinaagi sa baka? Apan, gihimo ninyong hilo ang hustisya o gituis ninyo ang husto. Nalipay kamo nga nailog ninyo ang lungsod sa Lodebar. Nag-ingon kamo, nakahimo kami pag-ilog sa Karnaim. Ang Ginoo, ang Dios nga labing gamhanan nag-ingon, ipasulong ko kamo sa usa ka nasod o katawhan sa Israel. Daog-daugon kamo niini gikan sa agianan sa Hamat, diha sa amihanan hangtod sa sapa sa Araba, dapit sa habagatan.